Isa kalibo! Wala, kabalog lang kong kamote na. Isa kalibo pala. Isa kalibo daw? Wala? Dili man ilamon. Pag-aran mo, dito naman na yun. Ay, dito na, dito. Balag 200 lang, God. Ano, siguro ka isa eh. Para makakuha na mo ito mas ilalong. Mas dares, mas dako percent ang mauna, God. Mas dako ang percent ang mauna. Isa ka pa yung mamlay, dagto. Dapat ito. Pick it up. Picking up? Pick it out. You say any paper? Sige na, June, balik ka na. Oh, pabonot, me. Pabonot. Okay, ang saman, dili na i-apil ang ano eh? Ay, apil. Ay, apil lang punta. 100 o 1,000. Isa lang ka, 100. 100 to 1,000 ba? Ha? 200 to 1,000. Oh, 200 to 1,000 tayo. Okay. Nakakunit kami. Ay na. Ito ra ka? Sige na. Sige. Sogdi na. Oh, nagkara sa Tabuni lang yan, tabuni. Kuha natan. Yan na. Linya. Tabuning nang, tabuni. Close your eyes. Ayaw na. Ayaw, hard. Go, coach, up. Sige, chagit. No. Yan na. Sabas, lingki oy. Lakaw na mo, Arap. Lakaw. Ayaw sa nila. Bastos. Nata. Ano, punit na ang batang punit. Yan man, makuha mo na. Dili mo. Sige, bunot na kay. Kuha na kay. Kabuta ta, it kay. Kabuta. Ayaw na. Hoy, no kutsing ba? No kutsing. Isa lang, only one. No kutsing. Di nakawot. Hoy, sabas. Hoy, Ayaw, tanaw dira. Ala, Roblox na doon, Roblox. Kuha. ang violet din. Kuha yan. Kuha isa. Piyong dai, piyong. Wala sabay. Kuha isa. Violet. Ala. Dapat tabunan na Nami kon diha. Oy, pa. Nami kon diha. Tro, tolyo. Kana. Double. Bunot. Isa. Color blue di. Okay. Ge. Yeah! Oy, coaching na yun ha! Yeah! Yes, subscribe! Tabong tan! Mali lagi siya. Walang manitan! Isa lang. Yeah! Unyay na tol! Pabata mo na tol! Okay, say! Taboy. Ayaw. Di na kabalo! Ayaw lang, saba! Kuha lang! Violet. Kuha lang! No coaching. Kuha mani!
1,000. Ayun, di siya mabunot eh. Kulay blue. Ayun na, Ayaw na, ayaw na. Bunot tao. Sakay. Usab. Hindi ako sa katabit ah. Pinakatabit ah. Gabi. Wala nang buo. Tabi pa. Parita ulit. Kuha na, Bi. Langit Yan na lang ta, kulay ko. Ano yun na? Natiman ano ay 100. Natiman ano ay Wala. Kina. Wala na lang unang gagmay. Yay, kana mga dagko na. Pabe. Balik tayo. Bayunit. Asan bayunit? Asan bayunit? Maliit ka rin yung na. Asan bayunit? Ayaw to, Yui. Kana. Ano siya ba? Bayunit. Kuana. Pwede naman yan na, basta blindfold lang. Ay, may bata. Dala. Di naman kita. Sige. Nagana kamot oy. Ay, paibabaw. Ay, paibabaw ka na blindfold. Taga muna tayo kayit kumanan. Ay, paibabaw. Sige. Hala. Nabruta. Giling niya na tabi. Ayun na, ikuandra lang. Uy, linya na. Last. Linya to. Kaya na ba nila? So kaya. Lamay lang. Wala, 500. Malag 20. Anak, 20 na 20 na. I-shake. Uy, di ba presida sa mantado kayo ba? Hala, wala ni video. Ayaw. Ka. Wala na, 100 na lang, 100.
O, 2 ka 200 te. Para na yun! Lakaw na! Wala, Day. Pambugas na, Day. Pambugas na. Kana! Mana tanan tanan. Kena. Dahan lang, malapit sa bandri, Day. Sige. Kayo. No. Sige pa. Kana. Wala, isa raman to ka. Kana ya, kana. May cambio ta pen. Balik na lang ito. Oy, unya na kaya pag na-plan ko na siya. Unya na kaya na-plan. Paya. Wow, not much left, huh, baby? Ay, ta cambio. Pwede, anaon? Oh, sige. Kena. Nakablan na to na siya sa tagal pero may 100 pa gyud. Sige, ikaw na. Ako na lang may bago. Kana. No. Ita naman to. Alangan dagang kapos mata. Wala din sinulo na. Okay. Isa na lang ka 100. Lolo! Muni mo, mga bata. Lolo, pang gasolina, Lolo. Kanalo. Okay lang daw. Gipilian pa. Mora gihapon. Kem na po na, kem. Ay, kita gid na ron. Oy, tempa. Panahuman. Wala ka. Tigasan pa yun. Sorry, nakuha na naman. Oo. Mana man eh. Unlock. Gibirang na. Agi kaptap na manatanan. Agi kaptap na manatanan oy. Dapat si Kim ha. O si Ate. Hindi ay. Simayin. Ben, Jila, wala pa. Ma mao ni ma. Sige. No! Ah mao gid na ma. Mao dyan na. Kapalit ako alik sa kinubugan. Sa pangait. Ay ilan yung pobre. Kena. Ayo. Ay pang sumay. Oy nawala si Ekwan. Nawala. Alikin! Kapay sa kanto. Gato sa. Iman gaspang. Ang planggana ko ah. Bukayan na,
Ay, magsaba. Kaya. Keep your mouth. Oh, sige pa. Keep your mouth. Sige, desisyon. Grabe, ilis to sa giro na taon. Baho naman kayo na ay. Sa balay pa man na. Paano may kapilian na ng bike? Oh, sige, kuha. Wala, katula! Katula! Umat kay Col. Jinti o gaw, gapos ka punta jinti drill. Sito kayo eh. Yan, napay 50. Ngawlingon. Oh, hanay pa oy. Ayaw. Kapay siminta. Ano, pisimito. Duhan na daw kabuk. Jela. Mana ka, Je? Te, napay siminta te oh. Okay, choice, oy. Basi makuan. Kuha naman ay choose. Pila nilang, pila na bilin. Diba? Napay 50, oh. 15 wala ka bunot. Ako. Kasi ka bunot. Kay Jinjon. Ay, kuya kinit oh. Abi nang kuan be, 20 tabi. Tinag 20 te. Mana ka ba? Sige. Oh, kamano lang kayo ti ha. Kana kataga. Basta tagumtong. Oo. Basta tagumtong mang 100. Bisa asa mo naman liputan mangana Hala. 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 Oh, kada eh. Kana. Eh. Go. 500 te. Wala si Marita. Ay banri ka nilubad ang gulong. Dapat skinit te. Kinit. Lising. Pag-ube. Lising pag-ube. Klaro kayo. Baka na siya. Patay. Oh, gamay na natin choices oh. Sino ka lang? Dai nagbahuan ni. Ang ito tanan. Ikaw lang ito pa. Tanan. Saan naman na? Agi kaptap. Oy, isa na kita ni Hercar. Lasa jud ko last. Okay. Nagpumunot ta lasa jud ko ta. Hindi ko rin day. Panig ka! Wala pa. Mana oy? Wala pa lagi wala pa. Tanawa sa video, tanawa. 20. Wala pa lagi wala. Wala na to yung 20. Palit na sigarilyo. Wala pa lagi. Mote wala na. Ang pangit wala puno. Wala ang manalagi ka. Kani na mo? Ikaw. Si Kajan eh. Ay, Junjun. Ano yun? Wala na?